Hayan, hingpit ng Mahuman karong Buwana ang pagtrabaho sa 14.6 million pesos nga skywalk kun pedestrian overpass sa barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Matud ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahugchan nga mipasalig niini ang kontraktor. Base sa project information, ang 14.6 million pesos nga skywalk adunay completion date nga November 17, 2024 paunta. Apan milabay na lang ang kapin usa ka tuig gikan sa completion date niini wa pagihapon kini mahuman. Gipasabot ni Mayor Cindy King-Chan kinsa maoy kanhi kongresista sa Lone District sa Lapu-Lapu City nga dihang gisugdan pagpatuman ang proyekto nga nalangan ang paghuman niini tungod sa poste sa Meko nga maigo. Human masulbad sa kontraktor ug Meko ang maong suliran, gipadayon ang pagtrabaho sa proyekto. Sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak, nasugdan na ang pagbutang ug atop ug saw sa maong skywalk. Porsigihon gyud nato kay kung apil man na siya sa kontrata ug dili niya mahuman within sa iyang target sa schedule na man na siya deduction. So ang ato lang ato gi siyang gi-push pag-ayo nga human na gina